Tay, hindi kagikan tay. Kapom lagi kagdating ron. Aw, kabaw naman ka. Batanon naman ko karon. Saba ka dito eh. Batanon ko taon. Katiguang naman ko ka. Anak, sobra na ka. Ay, pasakit akong damdamin. Tay, gikan sa pagawa ni nanay. Sipat naman kay kas mga babae. Anak, mintas hait pa ni ako. Paningamutan ko ni. Nga ako, nga makapanigbas. Saba ka dito eh. Nigbas ko taon. Ano tayo pagtuan na mo ha? Sundang? Anak, kanusa pa na ako ni panigbas. Kanang gibang na. Saba ka dito eh. Natuo sa di ka makapanigbas ka. Habol naman na mo ha. Anak, ayaw ko na ah. Hait po ni ako ah. Apa ka dito yoy? Mga 8 good taon. Tayan naman ka ng imo. Anak, wow man nagitay eh. Gibayad ko ni panmaminti.